Ay, hello. Maayong adlaw sa tanan karon August 1. Sa laing sugilano na usab ang atong madungog sa kini ang akong suliran o handumanan sa saka. Ang atong magtatampo karon sa kini ang akong suliran nagngalan og Rachel. So punto medikal ang iyang pangayo ag tambag kay ang iyang asawa nagkatubig ang tiyan. So sa handumanan sa usa ka awit nagngalan og ila ang atong magtatampo. So usa ka malipayon nga pamilya na sila'y anak, kambal, apan ang igsuon sa iyahang bana maoy kontrabida sa ilahang kinabuhi. So bani ko niyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon. O kinsa ba tong wala pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, paliw kog subscribe ug click po sa notification bell para updated mo sa matag upload nako. Ato nang isunod ang maong drama. Suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Rachel. Hingkod ang pangidaron, minyo, ug may usami ka anak sa akong asawa. Taguan na lang ang akong kumpletong address diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong asawa. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Oy, Rachel, buntis ng imong asawa? Ha? Murag di man ma? Wa may gingon ako si Carla. Naginom ba na siya pil sige? Kaya lagi, di siya gusto nga mamanghura ng among anak. Tungod lagi sa kalisod o kamahal sa mga palitunon karon. Mao ba? Unya, anong dako man na siyag tiyan? Ha? Dako bagod? Murag bil-bil ra masiguro na ma? Dili na mo bil-bil, oy. Nidako gid ang tiyan sa imong asawa. Unsa? Bitaw, Chil. Nasi nakaingon anak na ko nga, di ba ko nako buntis? Ha? So man ako pagkabuntis, nga nagtumar man kog pills, aron di ko mamaptos. Pero murag magbida ko to ng imong tiyan. Ha? Nakabantay sa bitaw kong murag bugat ng akong tiyan ay. Pero makoy kipati nga sintomas nga maptos ko. Wadto ka tag manghihilot day. Ha?
Buntis ka gyud Inday. Ha? Uy, nganong nabuntis gud ko? Aw, natural kay may bana ka man. Imong bana man ka ning gwapo nimong kuyog. Salamat, Lola ha. Kung ingon ini ka gwapong imong bana, sugot oy nga mo mabdos ka. Mura ka manggug na tinga. Kuan manggod manang. Lalaki ba yan ning inyong anak? Yes. Kana. Gusto ko lalaking anak. Mabdos gid ka, Carla. Okay. Diyan natas bay. Pagamping ha. Ampingin ang atong anak. Laki ba yan ha? Jel, pwede na magpatanaw, doktor. Kay, di man siya ko kumbinsido nga maptos ko. Unsa? Gibati sa kong asawa nga diligid siya mabdos. Kay lagi mi gamit siya og pills. Bisan gani kuno og dili mi mag-sex, mutumar magid siya og pills. Wa siya palta sa pagtumar niini. Mao nga nakasiguro siya nga dili gid siya mabdos. Mao to nga aron sa pagsiguro, amo na lang siya gida sa doktor. Ug unya, wa may batang imong tiyan. unsa dok? Ingon pabitaw ko. Wa ko'y feeling nga maptos ko. Ya, dok, nganong midako man ang iyang tiyan? Magpa-ultrasound ta aron ato maklaro. Okay. Sige, dok. Yan ang resulta sa ultrasound sa kong asawa, dok. Wa gyud bata sud siyang tiyan. Kundili tubig. Ha? Tubig? Tubig ang nakaingon nga nung midako ang akong tiyan, dok? Obserbahan lang sa natong usa ka semana. Tamba lang una ta. Pero og dili gyud ni gani mo gamay ang imong tiyan, mag-usab tag ultrasound. Sige, dok. Jel, kutasan na lagi ko. Bugat ng akong tiyan. Nga ang kibida ko managmaya ng tiyan mo. Balik na tas, doktor. Ilaos na lang ko sa ospital, be. Kutas naman kayo ng tiyan, O sige, hospital ta. Ascites kini. Masa man na, dok? Gusto nga ng doktor nga nagtanaw ninyo. Tubig ang soda ng imong tiyan, misis. O kinahanglan nga ato kining kuha ng tubig. O pagkauman, ultrasound pagkitag balik ha. Kay may lain pa ko nakita nga sakit ni Mura. May bugon ang imong matris. Unsa? Gikuhaan gyud og 8 ka litro nga tubig ang tiyan sa akong asawa. Ug may gipatumar nga tambal para pahili sa bugon kay gamay pa masab kuno ni. Pero human sa usa ka buwan, mibalik magdako ang tiyan sa akong asawa. Ang ingon sa uban nga amo kunong ipabinisaya kay basin og gipadautan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, midako ang tiyan sa akong asawa. Nagtuo mi nga mabdo siya, diya nga gipahilot namo. Apan ingon sa doktor, ascites man kuno. Unsa man ang sakita? Diin man na makuha sa akong asawa. Ikaduhang pangutana, gikuhaan og 8 ka litro nga tubig ang tiyan sa akong asawa. Apan, human sa kabuan, mibalik magdako ang iyang tiyan. Wa ba ni kaayuhan, sakita o magbalik-balik na lang? Ikatulong pangutana, may nakita sab nga gamay nga bugon sa matres sa akong asawa. Tungod ba ni sa pagsigi niya og tumar og pills, sud na sa 3 ka tuig,
nga way palta sa pagtumar o bisan dili gani may mag-sex, mutumar gid siya? Ikaupat og katapusan. Nagingon ang among silingan nga amo kuno ning patambalan og binisaya ang akong asawa. Kay basin kuno og nabuyagan o gipadautan. O ganong mibalik mang pagdako ang iyang tiyan. Maayo pa kani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rachel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ari na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Kasi pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Inyong mga legal ng mga problema si Atty. Eileen Bathan ang mutambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan ng mga karong adlaw mao kini nga character is built through pitfall choices. Stay true to what is right. You do what you think is right as long as it is not against the law. Of course, it is not against the law kay right man, no? Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Rachel Minyo, may usa ka anak taga Mindanao. May tugod ni siya ang asawa, no? May mga taga Mindanao nga atong mga great, no? Daghan tay tag mga kaila sa Mindanao. Mga taga Sarangani, no? Permira banda, musta naman si Dr. Jurwis, no? O John Mata, Dr. John Mata, musta naman mo diya sa Mindanao, mga taga Davao. Si Ma'am Juliet ug si Frankie Kamingi diya sa Siargao. Okay? Ug nagisulat diri si Dana Mier sa Kandulawan, Talisay City. Ako lang basahon gikan ni Dana Mier. Mayong pagpaminaw ni Honorable Barangay Captain Josepina Kunsyal diya sa Kandulawan. Ug atong active nga konsehal diya nga iyang anak si Jonathan Kunsyal. Mga Mier family, Gabriel Bajon, Asida, Riel Gabi, Asriel, Daniel Rain, Evelyn Isubal, Lourdes Icunas ug si Jane Berbo. Mga Ortiz family, si Jocelyn Ivy ug si Romel. Garbis family, si Jules ug si Chisib. Destacamento Mirasol, si Faith ug gikan ni Blitz Marie Gerares. Gerares ba ni? So diha sa Kandulawan, Talisay City. Sa Kandulawan, Talisay City. Mga Barsulati family, Dorothy, Evelyn, Jerome, Jamaica J. Okay? Mga taga Mindanao, thank you very much. Makanunayan yung pagpaminaw. Okay? So, going back to our sender, si Rachel. Unang pangutana, nidako ang tiyan sa akong asawa. Nagtuuming nabdos, dihang gipahilot namo. Apan ingon ang doktor ascites man kuno. Unsa maning sakita? Diin man ni makuha sa akong asawa. Well, kining ascites, mauna nga naay abnormalidad sa functioning sa imong heart, other vital organs. Ang fluid matrap diya sa tissue because of strong pressure sa sud sa blood vessel. Now, instead nga ang tubig mo sulod sa blood vessel mo paggawas na noon because of the high pressure. Mo na ang venous insufficiency ba, chronic lang disease, chronic heart problem, kulang sa mga protina og kanang mga tao nga perming nagatindog, mo na mga hinungdan ani ni mga ascites or mga edema, no? Balikon ako, cardiac, sa atay, sa renal, ug uban pa mga functioning sa lawas. Uban mga hinungdan, nga kay allergy,
ug naa ba kay ingnon ta kato lagi ka liver problem. So aware ta niya ni medical problem ni masulbad ra ni kung ang root cause ma-address, either heart, liver, lungs, whatever. Kay kung imo lang ning kuhaan og tubig, posible nga mobalik ra pod kung dili ma-address ang root cause nganuman nga na may fluid retention sa abdominal area. Fluid ni siya. Kaduhang pangutana, ikuhaan og 8 ka litro mao lagi nga tubig ang tiyan sa akong asawa. Panuman sa usa ka buwan, nibalik ra pud pagdako ang tiyan, wala ba di ay ni kaayuhan sa kita. Dako nang ginaingon, kinahanglan nga ma-address ang root cause nganumang naa may siya ascites. Ang usas mga tambalan is tagaan ni sila og mga diuretic, no? Mga unsa ba minumduman akong diuretic, furosemide or Lasix, no? Ang imong asawa imong instructionan to have low salt intake, onya avoid mga allergens, onya kinahanglan nga inagmatog siya ang iyang leg is higher than the heart. Sumuha ka ng mga little pamaagi, no? So, dietary restriction. Avoid mga allergens, mga makapahubag, no? Kay daghan ni siya rason. Nganong naaman ni siya, ani? Internal medicine concern ni siya, no? Sunod nga pangutana, may nakita sab nga gamay nga bukol sa matres sa akong asawa. Tungod ba ni sa pagsige niya tumar og pills, sulod na sa 3 ka tuig nga walay palta sa pagtumar o bisan dili mi mag-sex, mutumar gyud siya. Well, daghang kayong mga side effect ang pills kung sa atong mainumduman sa mga susama ani nga mga concern, kani mga babay nga mag-take og pills, posible nga magka-develop og mga adverse effect. So unsa may mga side effect aning magsigig inom og pills, mo tender mo ang breast mo enlarge, mo tender, mo sigig headache na spotting, ang uban dili na magregla, mo gain og weight, ang uban mag mood swing, unya mo decrease ang sexual drive aning mga babae nga nagsige inom og pills, no? Ang purpose sa pag-inom og pills kay para dili magka-buntis, no? Kung wala na plano nga inon ta control sa pagbuntis, dili na kinahanglan mo inom pa og pills, no? So mga adverse effect or side effect nga mahitabo kung ang usa ka babae masigig inom og pills. Ikaw pa ko tapos ang pangutanan. Nagingon na nga akong silingan nga amo ko nuning patambalan og binisaya akong asawa kay basin nabuyagan og dautan kay nganong nibalik dako ang tiyan, maayo ka ha? Well, ako mangod Richel, usa ka medical doctor, so akong orientation is more on the medical side of it, no? So akong balikon nganong naa man nay mga problema nga ingon ani nga mudako ang tiyan sa usa ka tao is because of cardiac, liver, lung problem, chronic. Ang dugo, ang fluid, instead nga naa sa sud sa blood vessels mo exit na because of strong coronary kanang blood vessel pressure, no? Mo na accumulate na siya sa tiyan, onya kinahanglan nga i-address ang root cause nganong nahitabo man ingon ani, because kung kuhaan lang ni siya fluid, ang gitawag nato ni ascites, posible mo balik kung man nahitabo ani imong asawa nga human ikuhaan og fluid ning balik because maybe wala ma-address ang root cause sa problema. So hinata kasabot ka sa kong speaker ni Morichel, aning kamot og po ko nga ma-satisfied ka, no, diya sa Mindanao. So regards tanan si Rose ug Bob Trinidad sa Davao City. Thank you very much sa kanayon yung paminaw. Hinaot nga okay rang pamunga ni Mos Durian da, Bob. Nagana ko sa ibong farm ni duta ni imong durian plantation diya, ibong kay ko. Di ba ng durian mabuhi diri sa Cebu? O mabuhi mo gani, dili mamunga. Okay? So once again, ako si Dr. Rene Obra, ngadto sa libuan, millions ka naminaw sa itong problema, another programa, kini akong suliran. Daghang kayong salamat. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye! Mana so sa
kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ella. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog And Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kinigo sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Ella. Muna, Ila. Di ko masukot na mawa pa ka na ko. Will you marry me? Brian. Yes, of course. Of course. I will marry you. Yes. Thank you. Thank you. Thank you, Ninyo. Salamat. Pila naman ko kaadlaw nga dilit. Dili ka kumaptos. Magpiti ko, Bi. Aron ako masiguro. Mabdos ka? Oo, dong. Sa ato pa. Amahan na day ko. Yes! Day, dako asim tiya, no? Lima pa man ni kabuhan, di ba? Oo, dong. Lagi, uy. Himsog siguro kayo ning bataa ba kay nayo? 5 pa lang gani kabuhan pero ang kadako sa kuntiyan. Mura naman og mga nakay. Maubitaw, day. Aw, ampo lang kita nga. Healthy rang baby sa sud. Kasakit na ba sa kuntiyan? Dong! Dong, tabang! Sakit na kayo kuntiyan! Ay! Oh, ano? Mga anak na ba? Ay, mura, Dong! Darating ko hospital, Dong! Sakit na! Maode, nga dako kay mutihan, day kay kaluham din ng atong anak. Lagi, Dong. Nayo, mga himsog pagid kaayo. Oo, liwat kini mo, day. Mga gwapa. Salamat, Dong. Day, nakahunaw na ako ba? Unsa ka kung muundang na lang ka sa imong trabaho? Ha? Mas maayo na ang hands-on ka sa mga bata, day. Usa pa, obligasyon ako nga buhion ta mo. Maong muhangyo ko, kwan, resign na lang sa imong trabaho. Sige, Dong. Kung may tanaw ni mo nga makaayo, ma-resign ko. Salamat, tay. Ma, Ate Marie, maayo kayo nasuroy mo din Ay, di anhi mi aron mangubos na sa inyong kahimtang dinhi. O ikod man aron makabisita ko sa akong mga apo. Nara diha maay, nagduwa. Timinga sad, uy, wanahin mo nag-abot ni Brian, ma. Mapagipaglakaw niya. Onya, kumusta man mo sa akong mangho dinhi, Ella? Okay naman, ti. Madara man bisag, kapoy kay duha ka bata akong atimanon kada adlaw pero nalipay raman sad ko. Wa man sad ko pasagdi ni Brian nga imong manghod ti. Gani nagplano mi nga magpalit og washing machine kay para kuno dili na kayo ko hago nga magmanumanog kuso-kuso. Kagasta ra sad nimo oy.
Unya akong manghod asad ang imo papaliton. Unsa ti? Wagod kay trabaho. So, isalig ra nimo sa akong manghod ang tanan. Mura man hinuog ipangwartahan nimo nga akong manghod. Mari, naunsa ba? Tinuod man ma. Nga naman mo laban kaniya ma? Tingalig na limot kagawa sa ko'y trabaho sa panahon nga nagtubo mo kay nagatiman ko ninyo. Buot ba'y pasabot ang ipangwartahan na sa nako ang inyong amahan? Ma, lahi in taon tumaoy. Di lalib ang papel sa usa ka inahan. Maayo pagkaatiman ni Ella ang imong mga pag-umangkon. Ingon man ang imong manghod. O kana lang daan? Di na nakabayran, oy. Ma. Ella, ayaw paminaw ani niya ha. Ipadayo na ang imong gibuhat. Salamat, ma. Way buot magawa nga. Kung di ka niyang kayang respetuhon, mas maipag di na siya mutunog ining ato panimay. Brian, gusto na. Okay naman sad ko. Igo na ako nga naiba na nga manalipod na ako. Ingon man, akong ugangan. Dahil, pasensya na ka ha. Pero, ikabala ka. Ako na siyang gitawgan. Ug ako siyang giingnan na nga di na mo anhi din eh. Dong. Ha? Magtuon kag online bookkeeping o digital marketing, day? O dong, ano gud man sila akong libreng oras. Dako sagid agtabang ang washing machine ako kay mas daan naman ko'y oras. Ilabi na kung matug ang kaluha. Ikaw, day. Unsa pag plano nimo, ha? Naguna-una magud ko dong magtukod og online wholesale business. Nya mga local products lang ko ibaligya. Pero syempre, magtigom sa gita aron nati ikapuhunan. Sige day. Andam ko mo suporta nimo ana. Salamat dong. Maayo kinakalugar karon sa mga house blessing best. Of course, no. Di ko gusto nga mamiss ni nako ang nindot kayo nga happening sa imong life ron. Wow, best. Nindot na ninyo, na naman mo ikaw galingong unit din sa subdivision. Kunya na pag yun mo ikaw galingong family SUV. Wow, sana all. Gikaloyan ni taon sa Ginoo, best. Nagbunga kita ng paningkamot. Proud kay ko mo, best. Well deserved yun. Hey! Silas mama! Si mama o si Ate Marie? Nia? Congrats ninyo, Ella o Brian. Salamat, ma. Thank you, ma. Ella. Te, maayo kay nakalugar kag anhiron. Lagi, taon-taon na sad nga wa na makita ninyo sa kanatong gibastos ti ka. Ella, mangayo ko pasaylo ha. Pasaylo ako sa akong nabuhian nga mga istorya nimo. Te, dugay na tong uy. Kalimtan na lang to nato. Salamat, Ella. Abi mo, karon nga wa na ko'y trabaho. Mas na-realize na ko nga, di gud ay lalim nga ikaw ang mangunayog atiman sa bahay o sa imong mga anak. Labi pa gid ron nga, napamatud-an nimo, mabisan pa man sa kakapoy, pero ikaw pa gani hinuon ang mas dakog ambag sa inyong pamilya. Aron lang mo asenso, o moabot sa ingon ini nga sitwasyon nga naa karon ninyo. Ino ba na lagi ni sa kakugi og paningkamot ti? Ingon man sa pag-ampo. Ella, mohangyo unta ko. Basin og doon na may bakante nga posisyon sa inyong negosyo. Basin pwede ko maka-apply. Ha? Ikaw ang boss, day. Ikaw ang akong padesisyonan. Sige, te. Way problema. Sa tinuod lang, nakinahanglan gid kaayo mig tawron nga para sa inventory o customer service. Pwede na ka magsugod sa Lunes. Salamat. Salamat kaayo. In taon sa kalipay si Ate Marie. Og nigakos na kog hugot kaayo sa dihang gi-hire namo siya. Maunang sa mga naminaw karon,
Ayaw kaayo sobrahig pataas ang inyong kaugalingon. Bisan pa man unsa nakalayo ang inyong naabtan. Kay ang kalibutan tinuod nga nagtuyok. Mahimong naapakas babaw karon. Pero anytime, pwede gid kaayo ka mo balik pa ubos. Parehas na nahitabo namo ni Ate Marie. Sa una, giinsulto ko niya kay wa ko'y trabaho. Pero karon, ako na mo inaghatag niya og trabaho. Of course, dili sa ni mahimo nako tanan kung wa ko'y bana nga supportive nga nagpaluyuan ni. Mao kining tanan nga naabot namo karon sa kong pamilya. Success ni namong duha nga magtiayon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalan kaagin ni Ella nga taga Cebu City. Uban sa awit kaya kipangayo. Awit nga regulahan, Today My Life. Bigyan na doon sa radyo ni Jelly Haka. Kumusta na reksyon na Priscilla Raganas. Kamusab mga higalag, mga suking tipaminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang